Stress ka ba? Kitang tanan no, makasulay gid ta sa sobrang pagka-stress usahay. Wala ta kabalo kung unsaon nato paghandle niini. Kay nagakamukmuk na lang man gyud ta, murag feeling nato gidatugan na ta sa kalibutan. Ang uban ni abot na sa punto nga ni surrender na, ni give up na sila kay dili na nila kaya. Pero mga amiga, ang mga amigo, ingon sa unang Peter 5 versikulo 7 sa balaang kasulatan nga itugyan nato tanan natong mga kabalaka diha sa Ginoo kay siya mag-atiman kanato. So nganong atong akuhon ang mga kabalaka, atong mga pasano nato ang ato ang mga panghuna-huna nga mga dili man nato kaya. So atong itugyan isalig nato diha sa Ginoo. Kay siya ra ang makatabang kanato, siya ra ang dili mo talikod kanato. Mobiya man ang mga tao nga nagmahal sa tuwa diri sa kalibutan, mobiya man sila, apan ang Ginoo dili gyud siya mobiya kanato. So ato lang yung saligan ang iyang pulong, atong magampo lang gyud kita sa walay paghunong. Ingon sa unang Thessalonians 5 versikulo 17, mag-ampo kamo sa walay paghunong. So mag-ampo lang gyud ta diha sa Ginoo, atong itugyan isalig nato tanan natong mga kabalaka sa iya. So God bless us. Follow for more videos.